Yo, mo ni yung purinarya dre boss. Oh, mani mo ang purinarya dre. Dayon lang dre. Basta may ato ni mo, boss. Na may baligyang longon dre boss. Aw, purinarya gunit siya, boss. Di namaligya ginaglongon. Na may bratohon dre nga longon boss bisag ordinary lang god. Aw, baraton nga longon, boss. Naagin mi ana, boss, pero ang inyong minatay, boss, magkapyot na god. Kaluoy po sa kong amigo katong hiloan. Inyo pang pakapyotan gamay ra ba kitong hawa? Aw, kami, boss, nagbaligya mi rig longon, boss. Nga kanang tag 2,000, boss. Wala na may kuha na, boss. Gasto kami ray kuha na tanan. Ang nyuana ang pagbayad na lang. Kami ray diretso na hatod ng balay. Aw, kining tag 1,500, boss. Wala ni say takob. Kamo ray mo buhat og takob ani. Apoyosan po akong amigo ana. Boss, lam na kara ba kitong mata? Aw, kami, boss, nami barato diri, boss, nga longon. Tag sa kalibor ni siya. Pero ang ato ang mahatag na nga longon, boss, kay baratohon man siya. Kanang kamuray mo lansang. Palit mo dito usa ka kilong lansang nga uno. Kamuray bahala dito kung saan yung pagbuhat. Ang amuan nga ari nga kanarang mga plywood mo ihatag na mo nimo sa kalibor ra siya. Barato kayo. Paita po na inyong longon. Wala tag 500 diha kay among kwarta 500 sa kita nag-short kita among kwarta gyud. Pinakabarato day nga longon yung pangita, boss. Kay 500 ra inyong kwarta. Hay maayo og tagaan lang tamog karton sa kulapo, boss. Katulay himuan yung longon. Makadaog ng karton sa kulapo boss nga nagduga naman tong kubok ko sa kong kauban. Aw, kana noon karton sa kulapo, boss, mas arang-arang gito akong giingon mo gain na, boss, nga ang inyong minatay, boss, magkapyot, boss, kay murag okay pa to siya kontra sa kuha sa kulapo. Kay kanang kuha sa kulapo gon magisi ra pod nya. Puro mao na say pina kabaratuhan na mo nga longon. Tagpila man po to boss kay ang wala lang namog tag 5 ang adlaw. 5 pesos ba? Imuhang hulog-hulugan, boss, murag alkansiya, no? So kato siya noon, boss, tag 300 ra to siya. Dili kabtag sa semana, boss. Pidto ninyo kay hibaw ko niyo gyud nga mga mamagulay mo. Okay na. Noon, boss, kung dili ninyo ayohon og pagunit inyong minatay, boss. Kung mahulog siya, boss, muna siya gitawag og double dead. Nya wala milabot ana, boss, kay og mahulog, no? Kay amo namang gihatag nyo ang longon nga katong magkapyot ra ang minatay, boss. Asa maron yung longon diha boss kay ang akong kauban dito si mabugtuan na to sa iyang ginhawa. Kami noon, boss, karon kay Disyembre man nanghatag ta og kanang nag-sale ta ba, no? Mupalit mo atong longon na, boss, pagkapinan ka namog usa ka longon. Kay kung nugabot inyo hawa pa namatay itong tawhana, tiwasin ninyo. Nya, pagpatay ng pumug-usa, ron dili mabasiyo ang usang lungon among ipadala ninyo. Pagkato noon, boss, nabayad-bayad na po ito na ako kung pinote. Mutoy dalaon ako maligo. Nya, magtiwas lang may dito usa, boss. Nya, balik-balik. Nya, modrik palit ha. Kay, kanara ba imong gi-order nga lungon? Buhatonon pa namo. Sumasimana pa na deliver. Mabahong po akong amigo, na boss. I-rep lang sa groto namo. Buhi-buhi pa magyato, boss. Ay, sa to patya, ron di mabaho. Sige, boss. Amo sa tong atimanon, boss. Unyar na mo to, patyan kung maabot na ang longon. Pagkana sa to niyo chicharon, boss. Kay, kana chicharon, pangpahaba ng buhay na. Ako sa tong pulion dito, boss. Ilan na tong tiwasan, boss? Ay kog ing na, boss, nga imo rang kalimtan imong bayad sa lungon. Hulog-hulogan sa nako ni sa nagbilar, boss. Kay buhay para ba to akong amigo? Unsay maayo ana, boss, og bayluan lang na namog lungon diri, boss. Kay kana yung minatay labas pa man na. Ato anang pabintahan diri ito nang ipalantas mga tao ba para kami po yung mga kwartaan tag 5-5 ingon nimo pulog-ulogan mo na nagbilar. Ayaw lang, boss, kay nagpalit po may og kape og kanang pan ba. May nang makakwarta pod me. May pud unta to, boss, ba nga diri tong minatay, boss, ba kay parang makakwarta me, parang makapatukon may galigi ani amo ang purinarya kay
nagtrapal-trapal ragon mi atong una gon nya gipalit sa hangin. May unta to nga kuan-kuan na nya usa masabot-sabutan lagi tani ba. Ayaw lang boss kay anogon kita mong minatay og ang kwarta ba. Aw, ikaw good boss, wa man gid kay kaluoy namo. Abaw ka nga Pasko na ron, na wa pag kay kaluoy. Ayaw lang boss kay amo sa tong mouse to among minatay boss aron nami sudan ba inog ka moha pa ni udto pa ni hapon. Sige boss, ato na ko boss. Sige boss. Ay niyo kalimte ang hulog-hulog nga 5 dito ha, parang mudaggan to. Kaluoy pod ato. Kaluoy pod ato kung amigo nga kiloan. Inyo pang pakapiyoton. Kami red rich na hatod yung balay niya. Ang kaning 1,500. Kuan siya. Walay takob. Kamo rin magbuhat og takob. Gaya na to. Ay saga. Nintuson dahil niya gipangita boss. Makadaog nang siyo sa kulapo boss nga. Mabaho man to kung ay sagot. Sige boss, amo lang sa tong atimanon boss. Pwede ko mangayong number ni Mumiga. Kada adlaw ko ni mo mangumusta. Bisan ang sa tuntok nga di makasamo. Anli at topic baby di ka maglato.